Ganhaw may ani pa rin ba? Grand Strada ba? 2,000 kapin minasan. Mahal kaya gihapon, pasig na lang. Wala magaminasan, no? Mahilig man tag. Ngayon na lang ba? Minasan, no? Ma-explore ta sa Yaso minasan. Yaiso. So bike mi tirada minasan upat mi kabuok. Pag gumangko ni Idsil anak ni ati. Si Panigador ug ako. So naubos ni mga bike minasan. So let's go having fun minasan. Countryside ug dating nga city ba. Chill kayo. Init ang hangin tugnaw. Kaning yelo minasan no next autumn minasan ako aning muni ko banatan sunod. Yelo nga kuan ba dili ni siya Momiji or Chinese maple lahi po siyang klase pero kuan ni siya mo yelo gyud siya. Gwapo kita naon dagkong kahoy ani. So human ako picture minasan next na po pa rin ako. Ipakita na kung diferensya minasan na napreting yiluhan niya. Yelo kayo. Turog isa minasan no, wala pa siya nakayilo. Oh. So mo ni siya. Oh. Yellow green pa siya. Ang katong isa green kayong isa oh. Diyo kayong soccer field. Matay. Sincerely ito. Murag boundary na nila sa Hamamatsu. Wide keng suba minasan oh. Mga balas na nabilin. Kaya dry na. Pupuas tubig eh. Tinaw kayo. Dami yambak. So nilampas ta minasan. Human na tog bike minasan. Almost 2.5 kilometers nga tulay. Padayon na ta minasan. So una namong destination minasan is hard off. Kaning hard off minasan ang mga second ko ani. Second hand ba. Sa una mong gudri sa Japan, instant nga panglabay sa mga hapon ng ilang mga daan nga mga gamit. Natukod ding hard off. Ilan lang ipa-face this hard off din bayaran sila din i-display sa hard off. So sa una usok yun ang mamulit sa basura na karon minus na kayo kay ang mga hapon kabalo na mag stand sa ilang kuan ba mga waste nila ba kabalo sa diskartig pangwarta pod sumsulod ta. Nakabisit naman pod ko hard off sa Gifu minasan sa akong sila Paritol si Kurapika. So nasilip na ko minsan mahal gyud gihapon siya. Dili gyud siya affordable nga mga prices. Labi na sa mga branded, gamay ra gap sa original. So na slightly used nang gyud siya gihapon. Almost isa kalapad. Minsan mga gitara. So daghan diri na drum set ni kuan oh. Electric. Mga kamera. Keys oh. Canon nga keys. Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba. Si Lugo Puhang Luoy. Lupi Dragon Ball. Minasan o si Frankie pre mahal lah. Tulo kalapad. Pambata o jacket ng mga Puma. Mga sapatos. Mga washing, rep, shades. Mga pitaka oh, branded.
Louis Vuitton oh. Louis Vuitton. Kani minsan ganahan ko ni minsan mga pang grunge ba. $2,000 hapon kapin. Ay, sa pare. Kaya dong paliton pare. Kani. Yan ha, may ani pare ba? Grand Strada ba? 2,000 kapin minasan. Mahal kaya gihapon to sige na lang. Wala magaminasan no. Mahilig man tag. Ngayon na lang ba? Minasan. Ang among tourist guide minasan murag napag-aro ba ito minasan ba or lahi mo trabaho minasan ba mauli na lang ni tagamot ani tuyokon so kani minasan ni palit na lang ni o kung ako pang long sleeve lagi kay ni jud kay tugnaw mong so ako tulo ka items ako ni dagan siya mga 4,000 kapin pero na may 30% sinidagan na siya mga to 7 siguro something na basta na reduce na siya. Salamat kay minasan na umuuli nami. Ihonong ko minasan kay first time ko grab road minasan ba. Nahulog kung butang nga nagsids oh. Ako sa puniton, pandamay. Minasan. Dagan na kayo kung nakita na ni minasan no. Kadi ko kilid sa dagat sa Japan. Kani. Kani pang protection sa kuan ba sa mga balod ba. Ginoo ko minsan pre man dako minasan no, ginoo ko. Murag sa kabalay kadakon. Turang sakyanan no, car. Sus ginoo ko. Narami na san oh. Dako jud kayo siya. Gagmay kay tan-awon kilid sa dagat na. Nugo puti man dagko adi ay. Dole mi mesan. Drop bike ka bilang bike na mo kay matumi sa seaside. Ha. Narami na san oh. Pangkuan sa balod. Dagko giday kayo siya. Abi no gagmay ba pandamay. So minasan diri na mag-end akong among bisikleta nga vlog minasan. Gi-picture ako kung pare minasan palangga kay nako ni. Bye bye pare. Bye bye minasan. Salamat kay minasan. Mauli na mi minasan.